Aron masayod kabahin sa bana-bana ug dagan sa panahon ug unsaon pagpahibaw sa impormasyon ngadto sa katawhan, nagpahigayon og lecture sa Mandawi City ang taga-Pag-asa. Giseminar ang mga taga-disaster risk reduction management ug traffic personnel. Ano ang report ni Nico Sereno? Impormasyon kabahin sa weather forecasting gikan sa kasayuran sa klima ug panahon ngadto sa mga kagamitan nga gigamit aron makabana-bana niini. Kini ang unod sa lecture nga gilusad sa taga-DOST Pag-asa sa mga personnel sa Mandawi City. Gipatambong sa seminar ang mga sakop sa Disaster Risk Reduction and Management Office, Traffic Enforcement Agency ug taga-Public Information Office. Matud sa ilang labaw, importante kini kay sila ang sagad unang ma-deploy kung may mga panghitabo ug sila sab mismo makasabot sa mga weather systems nga mipatigbabaw. Mag-agad gihapon hinuon ang syudad sa taga-Pag-asa sa pagpagawas og advisories ug mga pahimangno bahin sa weather condition. Not early prediction of the weather but early anticipation of the weather nga umaabot, mas importante nga mas paspas nato nga masibya sa atong kaigsuonan ug usad is para ma-ready sa ta nga ma-preposition sa data atong mga personnel sa mga angay sa mga lugar. Unang adlaw pa lang kini sa lecture ug sa ikaduhang adlaw adto mismo sa opisina sa Pag-asa himuon aron ma-familiarize ang mga personnel sa mga ekipo. So mo ni sila mo disseminate sa mga information and provide action para makuha na to aim na to minimizing or if not zero casualties during inclement weather. Nico Sereno, Balitang Bisdak.